Ako si Rico, ginaingon. Mahal ko kayo ikaw tungod kay ikaw ang akong gipakaslan. Apan di ko na madawat ang tanan mong pagpasakit o paghugaw sa akong pagkabana. O ninitabo sa akong kilabuhi nga, di na ko mahimong may kalimtan. Yab! Allah! Tinuod gini ang mga sulti-sulti nga may relasyon mo. Ug kining maong karaang payag din sa ibabaw ang inyong abutanan. Mga salbais! Dong. Say, Dong. Sorry, Dong. Di na ko mausap, Dong. Ilo mo usab, ha? Bay! Say, bye! Sorry, goodbye, ha? Apa nang imong asawa ang mamugos aron mahitabo ni. Pero kung imong kong pasakitan, bay, andam kong magpukulatan nimo. Ah, Sugot ko, kay imo kong patyon. Dong, ayaw lang ko patya, Dong. Di na lagi ko mausap, Dong. Last na lang ni. Ulas Sa- na lang, las. hoy, hoy! Isulob na inyo masapot, ni! Pangilad ninyong tanaw nga nagburlis nga nagbarog diya sa kwatubangan. Ug ayaw mo ka. Dili na ko mansahan ang ako mga kamot sa inyong pagkahugaw. Mas maayo po, no? Pagtiwas ko niya! Basin wa pa mo mahuman! Bay! Halo na kayo mo palilito sa pagluhi mga akong asawa. Halo man, Sheila! Ngayon, ginasakpan na gini mo sa aktong nga nagduwa og kayo ang imo asawa. Magkipon ka paghapon niya, ha? Ay, mag-indibol. Dila ko, ay! Hugaw na to siya! Hugaw! Hugaw na to Kanya, o na gusto, hugaw. Ayaw niya ko pamunit og hugaw. O katong imong bahay, ito ng inyong bahay ba? Ikaw na may, kung ano ito kayong patukod ato, ikaw may napatukod. Sige, palayasan siya. Ay, kung inya nga, ikaw ang layas ito sa inyo, na inyo man ka. Uy, dili ka na rin. Ka. Siya mulayas. Tungkol siya ang nakasatay. Kung siya ang angay mulayas sa mong panimay. Sige. Imo magkakupalayason. Mulayas ko. Pero dili na yun niya ko ni mo makita, pari ko. Kay maghikog ko. Magpagkamatay ko. Ano magpagamatay mga? Buwagan talaga. Aron hatagan ko kamong kagawasan ni Dido. Ingon ko ikaw yana ka ba, Alday? Kalipay ko, mo kalipay. Usa ka si Dido ba makalipay ni mo? Sige. Ihatag ko ni mo kagawasan, day. Biya ining bay. Biya na. Ato pagkikti mo ni Dido. Di lagi ko. Kalipay ko nga dili ta magbuwag, Rick. Dili lang ko balik. Sa pa, di man ako uyap tos dido. Tilaw-tilaw raman tong aho niya tong. Tilaw. Ikaw gid akong kalipay. Basta maluoy ka di ta magbuwag. Dali mo'y maluoy. Ginamahal na gigay. Lips to lips na rin. Dagin limo. Gakos na. Ay! Basta ba yan? Ayaw lalikos mo. O lagi, promise. Di na ko O mausap. sige, lips to lips. Tana. Anang kalami, ana. Ay, ato tas karton na. Ganahan ko, ala. Wah! Yaba ka na di ang naka ka. Hmm? Gagawa mo pagbalik ang imo asawa nga.
Lugaw-gawan mo kasi mo asawa. Lugaw-gawan mo pagkabana. Gilimpiyuhan na lang, Ay. Gilimpiyuhan na lang ako gabi, tay, Kipiyas ka nahan mo, Silipan dako. ako, tay. Bito, tay, tinuod, tay. Mahal gina ko ako asawa, tay. Magigilay. Naluoy ko niya, tay. Eh? Mo na nga, gidawat ako sa pagbalik, tay. Ug misaad man sa siya nako, tay. Nga di na gid siya musa badto nga magpahugaw-hugaw siya. Ay, siya Na, man dapi ka siya. di na lagi siya, tay. Nisaad na siya nako. Abot ni mo Ricoy. Yabang nga kayo nga. Sa imong gibuhat, ikaw na gilibag din sa atong mga silingan. Ay, dako-dako na gyud ko ron kita sa pag-drive sa taxi. Pero di lang na tumuklahi. Masahiro pa ko para daghan ko. Uy. Taxi! Para! May babae nga ni para. Kinida. Laing pasahiro sa ni. Hi, ma'am. Hello? Asa man ta, ma'am? Ha? Oh, Uy, Rico! Ikaw na nag-drive og taxi? Sarah? Ikaw sa ni? Hala, uy, kadugay na ginatungawa magkita. Uy, Ginagos akong amiga ay, mupaulit na ko sa amo. Ihatod ko sa bahay, be. O hapit sa tarito sa amo, na. uy, ayaw lang uy. Basi mapusilan ko siyang bana. Na, wala ko'y bana, uy, patay na. Lalo, Lugay na kung nabiyuda, Rico. unsa? Ikaw? Biyuda na de ka, Sarah? Wala. Oh, ni Mumbai. Kadako ko dan Murong manid mansyon. Buyag. Tulo ra in taon mi nagpuyo diha. Ang bugtong kong anak nga gamay pa og ang akong katabang nga tiguhang babay. Kaluoy sa taon ni mo, uy. Gibudhian ka sa imong asawa. Nasakpan nimo sa akto nga nagduwa og kayo uban sa laing lalaki unya imo pag yung gidawat og balik. Oh, Sarah, mahal sa nako siya gud. Paning baguhay lang, kadungog na sa kong mga tabi nga may lain na sa siyang kabuangan nga lalaki. Di siya matagbaw ko sa kalaki Paitan no. Og murag gituyo gid ni si gayon nga wa ko magdaog auto kay imong taksi ang akong nasakyan. Uy Rico, gibuang lang ka ng imong asawa. Kung dili ka na gani makaakwantas iyang pagbudhi nimo. Ni araman ko ba tungod kay hangtod ron. Oh. Nahigog mapabaya ko nimo. Sarah! Di na, bay. Nasakpara sa ako siya, bay, nga nagbudi na ako, bay. Di na may tata ka? Di lagi nagkabilin og bayang kasawa ni mo, bay. Ako gani. Di kiunta ko mo tubay na niya ba? Pero, iyaman kong gisukaran. Unya kay, nakainom sa lagi ko. Oh, nadanan yun ko. Tapuson ko ng among prag-uban, bay. Di na ginako ni Badawat at tanabay. Dili lagyan pa'y dito. Buwagin na siya, bay, oy. Huwag na ayong asawa ni mo. Buwagin na siya, bay, Rico. Di ka mulaya sining akong panimay kay magpabaga gyud kasi mo naong. Ako'y mubiya din Hindi na lagi ko mausap tong promise Bahala tong. ka diha. Nagbasol na yun ko karong higayon na sa tanan akong nabuhat na nimo. Gibasulan ko ng tanan
Baso lang. Di Baso na lagi lang ko niya. mausap, dong. Ayaw ko sab. Hugaw ka na sila. Di ko na ikaw madawat pa. Usa magbuwag ta. Magbuwag ta! Salamat ha nga ni Aka. Nagampo ba dyan ko mobalik ka? Ug mohagad ka og live-in ako. Hingpit na gid akong gibuwagan ng akong asawa ray. Nagsakpa na sana ko siya nga. Ikabya na sa laing lalaki. Ha? Mao- Dili lang katipon ako. Ha? Tipon ka na ako. Og isaad ko, karon nakita na, di na ko mulingi pa og lain lalaki. Dili na rin ko. Salamat nga miyabot ka sa akong kinabuhi. Salamat, Sarah. Kumot niyo, Sarah. Sarah. Oh, Sarah. Alam mo- Yakaan ko niya. Sige. Rico. Sige, Sarah. Sarah. Rico. Sarah. Humansa ni tabo ng mo Sarah, laban na pagbalik ng akong gugma niya. Ug ang akong asawa, nagsige naghila kay wa na magi ko mubalik niya. Wa na sad ko'y gugma niya bisan gamay. Wa na gyud. Mga kasama ang kaagi ni Rico. Dinhining tulmanon. What's the style? Wa na igugma bisan gamay style. Kini mga suganon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.